Mga kwan guys, mga angel sa Angel? Esperanza National High School o Matalom National High School. Muna, trabaho sa accounting. Paunig pohon o mahimo na mong accountant, mauna inyong budiga. Kaya ito ginaga. Ha? Ito ginaga. Pagitaan ko lang dito sa pagilaga o anak sa ilaga. 2021 no? Oh, di. Di ba 20. kinaman na guys sa ibabaw? Kinababaw Oh, ka? Amin na lang. asa man tong kwan? Morning. Pinilin to. Morning, guys. Pinilin dito unan. Dili dito ato kasi 2021 pang Ang usami. 2018. voice eh. Sipon na ba to? 2021 no? Balik si Jo! Amo ki panginit. Ako dito ko kami. Ang sa itong gikuhan gahapon 2020? Salamat. To. Oh, salamat. To. Ako kaduhar. Tawa. Sa litro pa. Nara. Oh, sige. Dalawa! Agan ng ijang kwan. Erhapan. Ijang atubangan bitaw. May tabangan ba? Oo, di ara. Abit. Uy, asar ka tabangan. Ay, tagi mo. Na, kinit uy. Mauna na. Tawa, titik. Oh, sige. Ibalik lang magsod. Balik na busi. Usay balik yung sod, sir. Atong gipagawas. Awa na gipagawas. Na kaduhar ang kuan. Oh, sige. Nagdama og TikTok sir. Balikan na mo.